Bisag unsa ra man itong maunaan sa tong kinabuhi. Si mama pod kay di siya ganahan sa iyang dustpan nga plastic kay abi niyang nadala niya ang sagbot, ang iyang nadala ang kadudeng stick, ang iyang handle. So ako siyang gipalitan og mas lig-on kanang naka-fix. Nagbilang ba itong kilo? 1/4. Sa unahan ako nakita ang mga utanon. Nahinuklog na pud ko ako nahinumduman si mama nga buntag mag hunahon siya unsa man atong sudanon karon kay balik-balik man itlog nga sardinas nga giitlogan, beef loaf nga giitlogan, corn beef nga giitlogan. So kini kakita ko diri utanon, so may ni siya utanon makaayon sa tong lawas. Bayad. Handa sa unahan na doon ay isda. Kay si mama hilig ng tubig isda. Mga usay, makakita ko ni mama, magkaon siya buwad. Kay isda man po ng buwad. Ini, na manok, ug ang buwad mo kauno ni mama, kay di siya mukaon. Ambot sad ka, anong di man sa ni mukaon si mama magmanok? Ayad. Unsa kay nasa una-una sa ni mama, no? Samtang naaang manok. So, kaya ato ni siya dalhan o kanang isda para mukaon ni si mama. Unya kaning sawayon di ako ni mama kung palit ko isda kay katong Pwede dublihon lang siya. nipalit ko isda sa una niyon ang tindira o labas ni siya labas ni siya ma'am pag-abot ako sa pala gisaway kong mama kay di ko ko kabaw ko piling isda pero kini nga karon labas gini nga isda kanutan ako labas ni siya kani ma'am bag-o pa yun ni siya ma'am. Thank you ha sa paglimpyo. Abot ka. Sa akong pag-uli, nisakay ko og motor. O niya, pag-abot ako sa balay, pwede na akong himuta. Asa itong tagiyaan ha? Shout out sa driver. Nipasutoy raman po og dagan ang driver. Gitikon kita sa atong kinabuhi. Usahay no nga, dili na to matuyo ba? Nga, buong lang tanga no, maning naampang pantay gilokdo sa tong ulo niya. Pag-ando pa, helmet man dahil ni, uy, asa naman to driver nga napa man ni helmet akong ulo wa man pud gipangayo nakauyon pud ko sulod sa kusbalay unya sige mao na to siya salamat shout out sa driver ug nga kung asa magkakaron o anhian na ni imong helmet tagpila na ba ang kantidad karon sa helmet wala man sad ko kay idea kay wa man koy motor anyway ako makasalig nga mo balik ra to siya kay makahinomdom ra to sige bye